Hello mga idol. Gitsa na kailan nga tirador mga idol. Grabe oh. Yanor kagitira ba. Class A na guro ni. Oh. Yamat sa kayong tiraha oy. Muragnan. Oh, comment mga idol sa comment section mga idol kung gitsa nga tirador mga idol. Murag class A na gyud niyo. Piting kurata eh. Oo. Hotdo ng bula ba? Grabe nga tira eh. Super kayo ba? Oh? Wow, kaya nga tiraha eh. Wow. Wow. Last ball na. Iyano na paghurot. Na. Kitam.